Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Maong subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Nga mo, eh. Ano man? Maghahadlok ba nga kung mga gipamalit ng gamit ninyo? Dili. Ah. Ako yung gikadlokan. Nga no? Batik ikog naong? Dili. Prove it. In what way? Kiss me. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Mura mo sa chew? Makilig mo sa to? Angeli, unsa man imo ikasulti sa lima ni mga parts nimo? Kiss lang? Oh! Kissan? Kana lang? Saan magunang kiss, uy? Wa raman na kilamuusan. Okay, sige, piyong. Tinuod ka? Ay, sus, nagkapangutana. Sige na, kiss ko. Nga nagong dili. Bisag sa lips pa. Hambog ay. Hambog ko no. Ikaw sa my friend ba, ha? Pagkakulit sa gini mo, eh. Di naman sa kabahunan ko pangutahan, ha? Piyong na lang aron tamahuman. Bantay ha? Sige. Mupiyong ko. Piyong na ka? O niya na. May piyong na ko. Oh! Hoy! Piskat! Piskat ng bayuta ka! Hey! Patyuta ka! Patyuta ka! Han? Are you okay? Okay na. Uy, kaso. No. Dili ka okay yan. May gibati ka. Namugnaw kag maayo. Wait ha. Dili maayo nga ato lang ning baliwadon. Kinanglan mo tumar kag tambal. Unya, mopahuway ka. Ayaw na pagbilar karon, okay? Makaya ra lagi na ako ni Hana. Ayaw kadlok. Dili lagi ko maunsa. Ligon pa ko. Nikaon man ko ganina, di ba? O manggani, pero wa ka pa makabawi. Dili pa tuigo. Dili lang una ka. Kinanglan mo pahuway gyud ka or else panawag kog ambulansya. Aron kuhaon ka para dadon ka sa ospital. Aron matiman ka dito og tarong para jud sa imong kaayuhan. No. Ayaw ko gipalayo ni Daddy. Bantayan ako siya. Wa ka maginusara ining itabuan na din. Naaman di ang daghan ninyong mga kadugo nga midugok dayon. O misuporta gyud mo. Wa magpasagad kundili nagpakabana. O ang mga circle of friends nimo, ni daddy nimo, nga mga pobre og dato, tuwa, nagiusas pagbilar. Og naibaw ko nga hangtod na sa katapusang adlaw ni daddy nimo didto sa punerarya. Magpabilin silang mag-apong og muhatod hangtod na sa iyang lubong. Maong Han, hatagi o naghigayon ang imong kaugalingon. Nga makapahuway ka. Gusto ka nga naakas tapad ni daddy hangtod na sa adlaw nga ato siyang ihatod sa katapusan niyang pahuwayanan. Maong i-relax ang imong lawas. Okay? Ingon dahil ini kabugat ang imong bation. Kung mawa na ang imong inahan. Ug amahan. Mura ka gidatugan sa langit o kiyota. O, nabinagduna kay nahimong sa mibiya na din. Nga dili ni mo mapangayuan og pasaylo. Shh. Dadin, gusto na. Gusto na, Han. Magtambal ta, ha? O niya, mapahuway yung ka. Okay? Honey, love ko di mo, di ba? Dili ko di mo biyaan, di ba? Dili, Dadin. Dili. Please, malukan ka. Ikaw na lang ang akong kasandigan karon. Ikaw ang akong kusog. Mga ko talik di kay ako ka nang ikamatay, Rodney. Outing ta guys. Wow! Kung doon na may nindot nga resort nga atong gitalikdan. Nasabtay makita din og nindot nga suruyang beach resort. Naibaw ko nga gipanglaay na mo sa kanunay ninyo nga pagpundo dinhi. Kay most of the time ba ya, wa man gud mo gibuhat. Wa gikalingawan, gawas lang nga mamugos gyud mo sa pagtabang sa mga helpers pod damo dinhi. Mao nga nagplano ko
nga magpalahi ta. Manggawas ta. Aron mo enjoy ta. Wow! Kanindot ining dapita, Chris. Usa na sa mga tourist spots na ining lugar, Paparts. So, mas malingaw ra day unta ka kung dini ka ra nagpundon, oh. Oo, pero tuwa man gud ko mataw og magdako sa lugar nga atong gitalikdan. Mao mas mingawon ko dito kaysa dinhi. Guys, ang dagat na pa may Gusto mo ba yung atong gihuwat? Oh, sige na, pagilis na mo, ara maligo na. Dali na, oy! Ito ba yung gihuwat mo? Anjali! Oh, hayan mama si Anjali. Di anak ko, Paparts! Oh my God. Siya ni? Gagong dako. Hapit na mulugwa ang mata ko nakakita sa tinuod ng beauty ni Angeli nga nagsuloban ng swimsuit. Karon ka na tingali makambahay kung nganong imo pang gipasagdan nga maunhan ka sa uban sa pagpaymo sa imong amiga. Unsa no? Now you know. Sakpang maidlas. Kapit dili na lang mamilog na nagtutok na ako. Abi ko niya ko makapantay. Nalingaw ko! Ha? Nakalitan si Chris ay nagita. Wati ka na siya pagdahom nga makamausan ka mo gamit anang imo gisulob karon. Nagtuo tingali siya nga backward ra kay ka. Nga dili ka sa hilig anang imo gisulob karon. Pero karasa nayagyag ang kamatuoran. Nga layo ra gid kaayon nimo tong iyang na den. Labi siguro nagbasol na ron kung nganong nagtinalawan siya. Karon gibati na tingali niya ang kauwaw sa iyang kaugalingon. Nganong dito siya musikit sa way lami sa unang mga adlaw. Hoy, ikaw ba? Nagpalabi lagi ka ana imo imagination ay. Di pa mo break o gamay? Ay sus! Kita na bitang maoy nag-istorya din niya. Pero, bisan tingali ikaw mismo. Nakasabot yun sa tinanawan ni Chris. Bisag distansya ra kaayo siya gamay, di ba? Nasakpan tabaya sa ka. Nga nagduwa sa ibang mga mata, nga nagpasigpat sa dream boy na tong duha. Tana, oy! Tana, maligo na ta. Unya na na istorya. Nadine, wa ko magdahom. Nga karong naa ka sa kasakit, inanay ni mong nadani ang akong kasing-kasing. Aron kaluyan ka, aron higugmaon ka. Naunsam ko, nganong kalit man akong gibati, ang grabing kahingawa ni mo, Nadine. Naa naman hinuon na ako ang kahadlok, nga mawasad ka. Luoy kayong iyong dagway, na ang grabing kaluya, o pagkaway paglaom. Ayaw ka gool. Dili ta nagkapiyaan. Unsa pa gyud imong plano sa imong kinabuhi, Paparts? Magpakabuhi nga puno sa kalipay. Kinsa man ka natong mga tao ang nabuhi no? Nalunlun kalipay ra gyud ang natiliwan. Nga kaluha man gyud na nato ang mga kasakit. Papil ra maghapon na nimo kon matuman ang tanan nimong gidamgo. Og maangko nimo ang tao nga love nimong tinuray. Mora man ang labaw gyud nga makapalipay nimo, di ba? Nga dili ka mapakyas sa imong gipangandoy nga nauban nimo ang tinuod yun nimong gimahal, di ba? Matuo ko ana. Pero nusa man nimo ipailala mo ni Dax ang tinuod nimong gimahal. Kung igkita na nako siya, O ini. Secretive gyud kay ka. Kami ni Dax no, wag gyud may gitago nimo. Sa akong bahin, wa na natago sa akong sitwasyon diha nimo. Ang tanan akong naagian, ako nagisulti ninyo. wa ra ba gyud?
Manghambog man sa ka eh. Nga wa pa man nimo idi ka ginako kung kinsa ginang tinuod imong higugma. Miingon baya ka. Nga wagi kay pagmahal ni Rodney. Pero tungod kay nabuang ka, maong misugot ra ka nga makig-uban niya aron makabawas ka sa tanan niyang kaayo. Kalagot kinakong kunahon ana eh. Sus, Ano mas ang gastuhon magyud nimo imong konsensya ana? Gastuhon nimo imong konsensya atong tao nga wa manghilabot nimo. wa bitaw mahilabot nako. Pero ikaw nga akong friend, gisakit man niya. May namibaw ka. Nga kung kadugo pa lang ka, bisag layo ra kay nga parente. Ako gimulubag sa liugan ng tawana. Kay mitabang kunuhay siya nimo, pero mahal kay siya gipabayad nimo. Sigpalik ana uy. Kalimti na uy. Oh, sayo naman na. Mahimo na ko siyang kalimtan. Kung dili na ka mo balik dito niya. Unsa? Nana siya na din niya. Maong buhiin na siya. Kadto kay miunong ni Dadin. Dili na tumubalik ni mo, uy. Atong suwayan. Sa? Mananghid ko nimo ron. Aron dili ka makaingon nga ingrata ra kaayo ko. Makong kasabot. Anong maingon man anak? Kay ko nahinayon pa ko sa gusto na kong buhaton atong adlaw nga misimba ko. Labing siguro, makaingon ka gyud unta nga, grabe ka ingrata ni Angeli. Human ako luwas sa agsagupa, milupad nga way pahibaw. Kay gikang gugumisimba, magretso man ut akong lukat og tiket sa eroplano. Aron mo larga balik sa poder ni Rodney. Mao ba? Pero karon, manangid ko ni Mugtarong nga mobalik na ko sa resort. Tungod kay imo na-realize nga love di nimo si Rodney? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Human ako luwas sa agsagupa, milupad nga way pahibaw. Kay gikang gugumisimba, magretso man ut akong lukat og tiket sa eroplano. Aron mo larga balik sa poder ni Rodney. Mao ba? Pero karon, manangid ko ni Mugtarong nga mobalik na ko sa resort. Tungod kay imo na-realize nga love di nimo si Rodney? Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto with you. Sulti ko no ko be. Nga na in love na di ka ni Rodney, maong gusto ka na nga mubalik dito sa resort aron isugal ang imong kinabuhi. Kay karon dayon, ako mismo ang hatod nimo dito. Ano nahilo man ka? Kay imo nang gihunaw na. Kung unsay husto nimong itubag nako, mao ba? Papa, Naglutaw ka. Naibaw ko. Wa ka sa hustong kondisyon aron mo ingon nga angay na ka mobalik dito sa lugar ni Rodney. Mituo ko, Angeli, nga nadani ka man sa kaayo nga gipakita ni Rodney, pero wa kapag yun mahigugma. Baong huwata siyang muanhi aros pagkuha nimo. Aron matugkad sa nimo kung andam na ba siya nga magmahal nimo. Kay karon dili gyud ko niya masul sa bulsa. Dili ko niya mapatuo nga love sa kaniya. Baong mi-offer siya kasal nimo. Kaya ka na kayo nagbuhat, ano eh. Magpakasal kay dunay tumong gamiton para sa kaugalingong interest. Look, Angeli, hinumdumi ang imong sitwasyon sa iyang mga kamot. Mura ka gihimo parakip butas. Nanaunta ka, pero nakagrelasyon siya sa iyang ina-ina. O karon, kang na din. Nga mo nagipakaslan niya. Kunya, maghuhat ka. Mutuo kang apason ka ni Rodney din, he? Wa na ko'y pagbati nga iyan ang buhaton. Maong sugata ang laing yugto sa imong kinabuhi, banon niya sa tao nga naghatag nimo og bili. kinsa man sa nang tawhana. Butlan nimo. O siya ako kalibutan. Kaysa ng mga tawhana ang nagabot sa imong kinabuhi niya itong nawa ka.
Wag yun lain. Si Rodney ra gyud. Hibawaan pa? May pag-ako na lang. Unsa? Hahay na lang yun. Usahay ba kining panagsuod sa tao ba? Magdag di malas. Kada bang parehas nato nga magsilingan unya sobra ang kasuod nga mura na lang ganig managsuon ang tinagdan sa usag-usa. Warang bation na lang hinutag kaikog Unsa may maigan? nga manguyab gud. Ela kasuko ha. Ibog ay kunin mo sa una. Unsa? Nahinomdom mamantingali ka nga adto gid ko magyampungad sa inyo ha kun way klase di ba? Unya dadante kag mga pagkaon, prutas, cake, bisag unsa na lang mga pagkaon nga naa sa amo gud. Unya kung naihikay sa amo, imbitahon tagid ka di ba? Kamo si Dax. Pero maglagot ako usahay. Ano bitang dunay laing tinuod nga lalaki nga moduol nimo? O ang giingnan ginako nga akong kaugalingon nga mudako lang ko ako ginapanguyaban ka na si Angeli. Unya? Maura to. Dito ra kutob. Bahadlo ko nga mo paundayon sa akong plano. Kay tanaw gud ako nimo. Mura na makagakong igsuon ay. Pahong. Si pahong. Pahong din ang ilhon ka nga pareha sa usa ka igsuon. Lahi sad ka. Basta. Basta kay nananggid ako nimo ha. Kay nakigsulti ko taro nimo karon. Mag-expect na lang ko nga imong sabton. Maong dili nimo lapayon og batingpong. Tinudan na ginang imo. Disidido na gid ka nga mulahog sa imong kaugalingon sa kadaot. Oh, wala sige. Lupad karon dayon. Pakamatay dito. Paparts! Go to hell. Ha? Dinhi lang ka. Mami, magbuki. Hindi ka good nimo. Ayaw kalimot ha, nagkuyog biya tas pag ani din dapita. Mau magkuyog tag biya kung biya manggani ka. Hano to si Chris. Naibaw siya sa imong plano? Oh, Kung sabihin pong okay na siya. bao lang niya oy. Naglipog ko. Nasuko lang kalit, unya giwalk outan ko. Dili man tayo bugo nga wagid ko makasabot kung nga nung ingon adto ang reaksyon ni Chris. Bahala siya oy. Basta kay mapalik ko sa resort. Honey, kumusta naman ka? Kapoy yung tipog na akong lawas. Lapad kay nga akong mo. Maragdili naman ako kayahan. Ayaw pagsulti, ana. Wa di ka malipay nga sa imong pagmata karon. Ako ang una nimong nakita. Lipay kayo. So, paningkamot. Aron ka maayo. Okay? Pagpakaligon. Aron ko na. Makagawas na unya ka din sa ospital. Magpakasal na dayon ta. Sorry. Nahasol noon ka. Never say you're sorry. Kaya akong kalipay ang pagkatimani mo. Nga nung malipay ko, kay love tamang ka. Thank you. Thank you. Unsa na yun ni Kalaki ha? Ano ba? Giyon lang ta ni Chris sa pagkanaog ini baya. Unsay? Binalaga ko no si Chris. Ingon pa ang sinaligan ini baya. Una nagbilin og kwarta para natong duha. Aron ko nato magamit sa pagdukat og ticket. Iulit na. Ha? Kay katunta ng gamit nga iyang gipalit para nako. Ako tong ibilin. Aron wa ko handumon. Naunsa mo gud imo oy? Correction. Kadtorag yung imong amigo maoy na unsa. Nahilabot pagod ko niya nga wa man. Iko na kong nananghid nga mapauli ko sa resort. Unya masuko na siya. Nahibaw kang nganong na ingon adto ang reaksyon ni Chris. Pare sa gud mong duha? Ay, kakapoy yung poy. Answer, oy? Magkuyog ka man ka ko pauli sa resort. Tana, manlakaw dayon ta. Kadili na ko gusto magdugay ining lugar. Pagparaw taxi.
aron maabot ag sayo sa atong destinasyon. Wait, Ayaw paglangay-langay. what's up? Di ba nga ako nung usa sa makaragdahan? Kung angayan na magandang mamauli sa resort. Nga naman di ay. Sino di ba kata dito, Angeli? Nga nang may uban ka man ako. Nga nagduha-duha pa man di ay ka. Ay, ang akong pag-react mo ingon inin, no? Para yun ni mo, o di para nako. Nakasulti ka bag ingon ana tungod kay nahadlo ka ni Nadine. Ikaw lagi ako gikabalakan. Tungod kay ikaw gyud ang ginita ni Nadine. Dili ka to mangita og paagi nga makabawas adtong gibuhat nimong pagkudlat niya. Andam na ko sa bisan unsang mahitabo, Dax. Og ikaw, kung nahadlok ka, pwede kang mo iskerda. Oy, mukoy ko ha? Han, maayo na gani unya ko. Mubakasyon ta sa US ha. Ato ko dito mapakalig-on. Aron unya nigpauli na to dinhi. Anak dadayon ta mapakasal. Sige, kung sa'yo mong gusto, naaragig ko nga andam nga mo suporta. Kumusta naman si Angeli? Wala ko'y balita. Wag yun mo kontak nimo. Pwedeng may kontak tingali. Pero nagilis naman kong numero. Gikan karon, dili na ta magisgot sa mga tao nga way labot sa tong kinabuhi. Haba, gusto kong kalinaw sa una-una. Plus, we're home. Murag, why nakamatngon sa atong pag-abot? Ma'am? Dax? Pikto? Ay, Victor! Uy, kumusta naman mo, eh? Nabalik na. Si Rodney Pikto, na ba? Pagin mabalik, sukad sa iyang pagbiya, ma'am. Sagdi lang. Nabta naman na ninyo ang inyong mga gamit nga gipaputos ni si Rodney kay ingon pa niya iyang ihatod dito sa inyong nahimutangan. Kung amo na ibalik sa mga butanganan pikto kay dili naman mo biya si Angeli. Salamat taon kay baka pahuway na gid taon ko. Sa sasi na iyay. Nagsige na lang yung taon tog pato sa iyang mga luha kay mag-istorya mi unya maghisgot ninyo. Gimingaw na taon kuno siya ninyo. Ma'am, Dax. Amo sang ari una. Balit rami si Dax. Kaya kaya na nanawag. Pwede ako yung mutubag, Pikto? Sige ma'am, sige. May problema Ikaw tag-iya din Hello, good afternoon. May I help you? Angeli? Yes, sir. Wa na ka makailan ako. Nag-unsa ka diya? Ni pauli. May problema ba? Si Chris. Tuwa sa ila. Kamira si Dax ang mibalik dire. Ikaw, hain naman ka. Imumingi pa sa ligan nga musunudayon ka namo. Pero, wa gi Rodney nga mito nga. Wa ka ba niya isultihin ni Chris sa akong rason? Kung nga nung wa makatuman sa akong disaad kaninyo. Gisultihan. Pero nga nung siya may magkitawagan. Nga nung dili man ako. Naglikay lang. Dili ko gustong masakitan si Nadine. Aray dire, mag-istorya ta. Sorry. Pero dili na ingon anak ka sayon, Angeli. Nga naman. Dili ko gustong madungagan pa ang mga kasakit ni Nadine. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.